ikiha man kuno ni Kuwal si Boy. So, wala lagi eh. Wala lagi. Saan ni Kuwal ko? Madinungtanon kayo eh. Hindi na to. Takungan ng tikuanga. Saan sa man kunong sa aga yang ikiha? Gumikil na ginoy. Gawa makuha niyang bata. Kunya na ba? Kami na banduha si Prang Patabangon. Ako ko ni pangkunong sa... Ako ko ni pangkunong niya amahan sa anak ni Flora. Eh si Tiboy. Iya may ikihaw, kidnapping. Usa! Pero hundra ko rin. Usa to, ikay pangkunong amahan sa anak ni Flora. Mao lagi ko no. Umbot lang ka. Sabi, kuha ba kayo ni kaliwat ka buwang si Kuwan? Ambot lang ka. Doon na nga! Doon na! Kaya kung nga pa, anong lapagaw mga na yan, pangunahuna? Lagi, iham ko nang gikonsulta ka abogado. Matod pa ko sa abogado nga. Mahimo ko nang ako'y pangkunon. Buwan mo sa kaliwat buwang. Kadang abogado yung gikuha. Muna doon ay kaliwat ka buwang. Isa nga si abogado. Si Attorney Balintong? Mau na! Maras nga! Attorney Balintong. Diya, pagkakokak OMG, buwang. Mau na doon na may kaliwat ming. Sano na kuha na yung kuhan? Kanang decision ba? Di ko papaligaw niyag balot. Pabuwang na kapil. Uyag. Tungod lang sa anak ni Matinika. Iyang ikiha si Tiboy. Na may katungod ba sa Tiboy? Kaya ba ako manggoy amahan? Gitu ko ra. Ako may tangkingan siya. Saan? Di pa to eh. Iyagi ko na ikihas si Boy. Oy, Bing. Palihog kong sulti ha. Ina, na ayaw na lang nagkikiha. Ina, magsabot Bing. Unsay bayong buhaton. Aron ihatag yun ni Tiboy ang bata. Ina. Sige na, ako yung nanay. Murag maayo na yung mong sugyot na. Ina, Bing, ako'y nag-ingon. Muadto ko niya, magkikatuban ko. Magsabot Bing kung sa'yo mayong buhaton. Ayaw na lang ng kakiha. Kaya naglagan ka ng panahon. Nagtaas ka na sa kwarta. O kaday makataot na itong sila mga pilham. Mga Pilipinong amaw. Ako'y muadto. Akong kumbinyohon. Aron maayon tanan. Nga ihatag ni Tiboy ang bata. Ingno na na. Diplomasya. Diplomatic. Kay high-tech ka taron. High-tech. Basta sabta. High-pow. Nagulo ko. Sige lang na, kaya inipaulin ako. Modritso na lang kung ikuan. Oy, kinanglan gulas puwal nga. Ilinan kita siya kay mabaw sa kay tingkoy ng tawanan. Oy, laong patuhod. Anak niya, basta kung mulububok sa puto niya yun. Di mo sa ito problema para na ako ba? Total. Natalisod-lisod mo na si Boy. Bahimog iyan ang kuhaw ng bata. Iyan ang mangkong. Oo. Sabay palit iti Boy gatas. Way paggatas. Way palit bukas. Way palit bastawa. Way kabalitanan. Ako tayo yung tagpalit. Bilibig ko ni mo. Kung musugod ka si Boy yung ta, siya gusto. Tanang sugyutin mo, 100% maayo kay na. Oo, maayo. Maayo makagunaw na. Kontra ni Niguan. Patik. Sila maayo na ko ha. Right ko koron. Kunya. Saltihan ni Kaway. Kung gigastuhan pala di kong tatay sa pag-eskwela, wak na! Presidente na koron! Mo ba? Di kay akong sekretary. Yes.